So ang iring gibuhat og iro. Ang iring gibuhat og iro. May ang iring kini sunod. Mga iring na tiknuloy ko yun. Apil na tong artista. May pang iring kay gihiktan guys oh. Karon na po na Domingo kay padungog sa Niño. Ang iring hiktan extra. Okay, okay. Ito yung maginayo guys. Sa high sing.